magpahilot unta mi sabo ang isuon man ba kay. Matiang manggod siya ma'am. Wala ba kasi nabalik niyo? Yeah. Nagbong kag bayabas manggod. Dugay na, wak bago pa. Mga 2 days. Hubag na gani yung tail ma'am. Ayo. A few moments later. Mangod to ma'am. Bukas lagi kamari. Bukas lagi keadaan. Injin, ay. Bukas lagi. Hindi. Salamat eh, bukas dahil ay. Ma'am, ikaw si Ma'am Brihida Tanyan? Tanyan po? Ay ma'am, kaning naam dahil ano man ba kay naay nag-offer sa amuang hilotay daw ka sa una. Wow! Oo. Kay magpahilot unta mi sabo ang isuon man ba kay napiang manggod siya ma'am. Wala lang yan. Ay nag-offer sa mga ikaw daw mo yung amuang ikuha nga manghilot kay maayo lagi daw ka manghilot. Nya, okay pa. Doon mo ko. Hindi ba? Dayon na. Pwede ra na to adto na to ma'am kay namo ko dito sa van di naman siya kalakaw good. Huwag mong subukan. Pag-ilis ang rin. Then pagdala na lang kog haplas ma'am, nara kay haplas ma'am. Wala ko kuya plus na, nahurot. Palit. Istapin. Dal ato. O katob sa isang haplas ma'am. Sige lang. Tilukon na lang na to ma'am. Okay ba? Pag-ilis sa maring upuan ka ng imong katunes. Kay ikang. Pod ka sir? Manghilot pod ka? Wala po muna. Luto. Kami dari akong asawa. Akong akong anak. Masad na. Yeah. Kay among gi ko ni mga asawa dari sir kay naa magpahilot ba na ko dito sulod sa van. Kung igsuon ba? Minsan. Dili naman gud siya makalakaw unya kay may nag-offer sa mga god nga Uy, diri dadon kay kabalo master lagi daw siya mohilot. si Kwan. Mama ani. Siya man gud ang gi-offer sa mga sir, mga asawa. Okay lang si master? Nope. Kuyog lang ta dito sir. Kuyog lang ta adto dito. Lo, di niya makaya lo. Ikaw ko hilot. Ano ba? Nara kaya plus 9? Ha? Ako asawa lang. Ayaw ko kainom ako. Nahagbong magbayabas na akong manghod, nay. Nay. Nahagbong magbayabas, dili kalakaw kay nalisang tiil. Ay, dali na. Yan na lang, oh. Siksiya po ni mo manghilot day nay ay. Masad sila. Pero na siya ka. Ay aliting. Nahagbong magbayabas ang nahagbong kay. Kabis bilahan, kat-kat lang. Amo na lagi dili. Tingala lagi mo. Hilot sa mula. Dagan ka makaplasa man. Gamay na lang. Nahurot na isa. Oh, kabalo de pug kamo mo haplas na. Makano ra ka hilot ma'am? Kung ano hawoy yung kagilot ma'am, mo na pong bana mo hilot. Ito ra gad. Di na Oh, kulit-kulit. pwede yan, pwede yan. Kulit-kulit ang Okay hilot. na, unya na na. Magwala. Wala ba katingin na balik niyo? Bung kabayabas mo. Dugay na, wak bago pa. Mga 2 days. Hubag na gani yung tail ma'am. Gani. Ako gani ko siyang giinan. Magwang taon lang gud. Kag mag na ma di sa kalakaw pa. Dito. Magwang taon lang dito. Hindi totoo yan. Sige lang. Ano na gina?
Sa kanto. Doon. Then usay mayo ihampol-hampolan mo. Kanang tatanamot, kanang kuan. Kanang ako bitaw kuan. Dili na. Oo. Okay. Gamit mo? Gisulayan na namo. Katong paghahagbong ato niya, gibot nga na namo. Oo, ganyan ang pamilya. Sige, ito lang ano, dari mo. Magbihan na lang ako dali. Sige. Pre, Dali ma'am. sad. Sige. Surprise! It's a prank! Happy birthday, Sir Mama! Pwede ka na lang! Happy birthday! It's a prank! Ito na po kayo. Sige. Sige. Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Once again, remember to si Ma'am. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Alright, happy birthday sa imo, Ma'am. It's a prank lang tanan. Okay kayo na, happy birthday sa imo, Ma'am. Okay. So, Ma'am, pwede lang mo. Alright, so may ngoto sa tanang tao nga na dinikaran, may ngoto! May ngoto sa inyo din na! May ngoto sa imo, ma, may ngoto sa imo, sir. So it's a prank lang, tanan, mama, joke-joke ang tawa, magpahilon ako ison. Nagdalag yun siya ng glass mo na. Okay, ma'am, so bili na mo lang ngayon. Kay Otto naman, so before mi magsugod, magpaila-ila sa bidaan. Kami na yung everything surprises from Pagadian City, no? So nada yung sa special na tao nga gusto mo greet sa imo. Happy birthday! Birthday na ni mo ron, ma'am? Birthday ni mo ron karon. So nada yung sa special na tao nga person nga gusto mo greet sa imo happy birthday maskin wala siya din eh. Pero nakaya niyang ipafuse na maagi daw ngayon ani mapafeel niya yung love para sa imo ha. Yung ma'am na nakahinta niyo kasi nagpadala ni. Murag na na. Okay, so pagilo na to lang ngayon ha. Sige padala sa imo ma'am nga money bouquet with bear brand. Palakpakan natin si ma'am. Naku, gakay ni dyan asin. Palakpakan natin si ma'am. Taas pa rin niya. Okay, okay. Palakpakan natin si ma'am Gere. Okay rin lang kay ka na ma'am. Maskin layo daw siya ma'am. Kanilang sa daw imong iha. Kanilang sa daw imong iha. Gapo sige padala sa imo nga teddy bear. Yay! Palakpakan natin. Yay! Okay, so dili lang kay ka na ma'am. Dili lang kay ka na. Napo sige padala kay tungod birthday ni mo. Napo sige padala nga mga pagkaon. Alright, na sige padala nga pansit bilao. Yeah, palakpakan natin si ma'am. Napo sige padala nga pizza. O donut. O kanya gidilim di siya mawala kay tungod birthday ni mo ma'am. Na sige padala nga red ribbon cake. Yeah, palakpakan natin si ma'am. O napo soft drinks, no? So, dili lang kay ka na ma'am. Dili na kay kana dira nagahuman ang iyang hatag surprise. So nana kay hinta ni okay sa naghatag ani ma'am. Yan. Ano yan? Wala na ako. Ay wala na kay ni mo ma'am.
kabalo ma'am, nga naprank ka na mo karon. Oh, tinuod yun na tinuod yun nga. Wag yung kay balo. Ano yun ako sinuod nga mga pilot. Okay, so na siya gipadala nga letter ma'am. Among basahon, ako basahon kay dili na to may bala no kinsa nagpadalaan ni, okay? So amo ang basahon. Alright, akong basahon ma'am ha, o kinsa nagpadalaan ni. Sa cute o gwapahon ako nga inahan. Nga mapinalanggaon na namo nga inahan. Happy 73rd birthday, Mamang Bering. I hope natagaan pa ka og taas nga kinabuhi ug more birthdays to come. Salamat sa mga sakripisyo, Mang, sa pag-amuma, sa pag-atiman sa gagmay pamimang. Bisan pa nga di mo magkasinabot ni Papang Usahay, hindagan gyapon ang gwapa o gwapuhon ninyo nga mga anak. Ningabot mi o polo ninyong anak. Pero dako among pasalamat nga kamo among ginikanan. Kay napadako mi ninyo nga maayo, may respeto ug may kahadlok sa Ginoo. Labi namang nakugihan kaayo ug buotan kaayo sa tanan, kamunduhan ni Papa. Mang, pag-amping intawon, ayaw pasagdi imong lawas, kay gusto pa na ako nga moabot ka og 100 years old. Love kaayo ka namong tanan, Mang, kamunduhan ni Papa. Mang, mangayo ko og sorry kung napakahilak ti ka sa una. Wala na ko natuyo nga masakitan ka. Sorry kaayo, Mang, sa tanan. Hinaot nga nalipay ka sa surprise na ako nimo karon sa imuhang adlaw nga natawhan. I love you, Mang, and I miss you both of all. Love, Joy, Sophie, and Markel. Okay, palakpakan naman natin sila, Ma'am. Grabe gid, no? Nangilak na gid si Sir. Gano'n siya, it's a tears of joy na siya, Ma'am, nga nabati gid nato, no? O dili na to na mapugnan. Napagyud, Ma'am. Happy birthday sa among mahal nga inahan. Salamat sa pag-alaga at sa walang sawang pag-unawa sa amua. O sa pagsuporta o pagmamahal, Ma'am. Ikaw ang pinaka-importanteng babae para namo. Manginaot mi, Mang, natagaan ka og kapiskay na panglawas sa atong labaw nga makagagaho. Okay, happy birthday kaayo sa akong pinalangga nga inahan. Hinaot unta nga happy ka sa imong birthday karon, Ma. Og hinaot nga na-surprise ka. Magamping biya permi diha. Kay kaluyan muuli pa ko diha aron magpabadlong ko nimo. Bitaw, Mang, I love you so much and I miss you na jud kaayo, Mang. Happy birthday ulit sa iyo, Mang. Nagmamahal imong gwapa o cute nga anak. Kinsa, Ma'am? Si Ma'am NN. Okay, palakpakan natin si Ma'am NN. Yay! So, Ma'am, unsa man imong ikahatag nga response sa nagpadalaan ni nga imong mga pinalangga nga anak? Diri lang, Ma'am, kay naglantaw sila, Ma'am, good, Ma'am. Akong paabot ko sa inyo, ha, ang akong pasalamat. Isa og nakuan ko aning pagpadalahan, ha. Pero salamat kayo sa iyong pagpadala o pagkuhan sa ako pahinomdom. Salamat na. Wala lang ka. Okay. Palakpakan ko na to si Ma'am. Ay, yay! Okay, sir, ikaw, unsa man nimo masulti sa imong anak? Sir, naglantaw sila diri karon. Unsa imong sulti? Day, salamat. Day, salamat lang nga naanak ka. Nga nagpadala ka. Nabahin sa iyong mama. Ako, buhay ko. Atong mag-birthday na ako, buhay ko kayo. Wala ko mag-ingon unsa. Unsa sa unong kinabuhi ko. Ako, buhay ko. Okay, palakpakan mo na to si Sir. Thank you so much, sir, no, sa imuhang
lami nga mensahe. Salamat pud kayo ma'am sa imuhang malamion ug mahigugmaon jud kayong message pud para sa imong mga anak. Okay, so naayang mga ay hello po. So ma'am, ikaw ma'am. Ay, Kinabot si Ma'am Evan ni siya? mali ako. Okay. So ma'am, ma'am, ikaw una ma'am, kay ikaw may una ning dulo. Say message niyo sa imong mama nga nag-birthday sa Mama. padala ko. Dali lang ako. Ay, tek. Okay. Ako na kong pagsalamat no sa sponsor ani nga birthday. Ay, gamit budget ko. Kaya nakadungog ng pingog. Happy birthday, ma'am. Nalipay ko naglantaw ni mo nga. Yung nana, yung birthday karon. Ayan. Salamat sa akong manghod nga. Dako kayong pagmahal sa among inahan. Siya mismo ma'am, naglantaw siya. Oo. Salamat kayo, Joy. Nga tinuod jud ay nga lahi ang kalipay nga atong batian kung makita na nato unsa siya nga naingon anak na naplastar na. Salamat kayo. Og happy birthday, ma'am. I love you. Alright, salamat kayo ma'am. Palakpakan po nato si ma'am. Asa naman itong mga pakpak na itong kamot? Yehey! Okay, so kisay mo sunod. Si ma'am, kani si ma'am mo, naka-blue. Ma'am, ikaw ma'am. Wala exempted ani, kita tanan mo. Sulti gid og birthday wish kay panalagsar ra ba ni? Dali ma'am. Akong ikasulti karon sa akong maring. Walay lain kong dili. Maring day. Happy birthday, Maring! Natagaan pa kagtaas na kinabuhi sa ato trabaho na makagagahom. I miss you. Sa nagpadala po. Okay, laban. Salamat kayo ni Joy Joy no sa akong pag-umangkon nga. Bisan pa sa gidugayon sa wala nila pagkita karon. Iya ra gyud ninunduman iyang pinalanggang mama. Ug wa na ilain si mama raw. Alright, palagyahe! Thank you so much ma'am no sa imuhang nindot nga message. Okay, kisay sunod. Paulayin na si Lolo. Paulayin na si Lolo. Ikaw apo. Dali. Naka-yellow, dali. Ako yung inanak be. Impas. Ano yun? Tingin. Impas ay wakay guys. Akong istorya sa kong lula. Happy birthday la. Nagpasalamat ko na naabot ka ng idara. Astin. Alright. Sa nagpadala po. Ate Joy, salamat kayo. Ay, inuman ninyo si Lula. Naglayo kayo mo. Napapos na nag-walk si Lula. Dahil, pag-ibig sila niya. Gop. Ano, sa mga experience mo? Salamat lang. Ano yun lang sa kinampi. Huwag ko makahinamdom na maulay ang dangatan ni nanay dyan. Na maulay. Si birthday wish mo para kay ma'am, sir. Birthday wish mo. Birthday wish mo para kay ma'am. Oh, okay. I-kiss po si ma'am, sir. Yeah! Wanabot ay. Sa nagpadala, sir. Ang sa'yo mong ikasulti. Naglantaw sila karon, sir. Si Ma'am Joy Joy, sir, naglantaw. Sa ikasulti ni mo. Joy. Yung mga anak, sir, naglantaw. Anak ka. Sige sa abroad mouth. Mike, sir. Ala, kita. Okay. Thank you so much, sir, na. Salamat kayo. Makalingaw dyan kayo ka, sir, ay. Okay, so kinsa pa mo share? Kinsa pa mo hatag og message kay ma'am? Nga po, si tatay. Dali, ma'am. Ikaw ma'am, naka-blue. What? Dali. Ako'y kasulti no, happy birthday ng Biring. Salamat niabot ka ng imong panigagong na ika-73. O pangayon ako sa Ginoo ng Biring na maabot pa kag 100 years unta sa imong edad. Or ikasama pa nimo imong mga anak tanan, imong pamilya. Happy birthday na. Alright, yay! Thank you so much, ma'am, no? So, kinsa pa? Napa? Napay mo hatag? Or wala na? Okay,
So kung wala na no, dili lang kay dira ma'am, napod mi harana para sa imuha. Ihatag na ko sa mong singer, then ug kinsay gusto mo sayo ka ma'am, sayawan lang nato siya, okay? So akong ihatag sa mong singer. Bailihay lang ninyo po. Si ma'am na lang nag-upload. Ma'am, ikaw sayo mo na ma'am. Sayawin na lang ma'am. Naniwala naman ako Huligaya ka sa piling na Palakpakan mo na to sila ma'am, yeah! Ako na langit mo ay ang pag-ibig niya Tututul ba ako? Sapat na ang misay Minahal mo ako Okay, si ma'am na po. Ulihin na po. Joy, sorry, di siya papuli. Oh, sige, birada. Okay. Okay, ikaw na po ma'am. Okay, ma'am, ikaw na po, ma'am. Magagawa kung liligaya ka sa piling ng iba at kung ang langit mo ay ang pag-ibig niya tututul ba ako kung kagustuhan mo sapat na ang minsay minahal mo ako sa puno kita Sige na. Bakit biglang nagbago? Imong Wala na mo sa'yo, pwede lang ulit ko sila balik na. palingkura lang. I-plaster ang bangko. Ga-plaster ang bangko. Bi, plaster lang bang balik, Bi? Tubangan. Ano lang yan? Sa kilid na lang po na. Tututul ba ako kung kagustuhan mo sapat na ang minsay minahal mo ako liligaya ka sa piling ng iba at kung ang langit mo ay ang pag-ibig mo tututul ba ako kung kagustuhan mo sapat na ang minsay minahal mo ako kung liligaya ka sa piling ng iba at kung ang langit mo ay ang pag-ibig niya tututul ba ako kung kagustuhan mo sapat na ang minsay minahal mo ako Okay, palakpakan na to si Ma'am Yay! Thank you so much, ma'am. Thank you so much, no? Grabe, ma-feel yun na mo po. Ngalingaw jud kayo, ma'am. Mas inindot jud kayo ang imong birthday karon nga. First time imong mahitabo ni karon, ma'am? Karon pag yun, sukad-sukad sa imong kinabuhi. Karon pag yun. Karon pag yun, karon yun miniyag aplas, ma'am. Dahan miniyag aplas kay. Mangilot rin daw siya sa koisoon. Okay, so no? Gani, ma'am. So, kay naman tayo cake. Atong abriyan ang cake. Tapos kantaan ako siya mo happy birthday. Okay ba sa inyo, ha? Ay, naya si ma'am na may ganaan. Okay ba sa inyo, ha? Okay. Okay. So, ato ang cake, mama. Nakabutang
sa atong cake. Napalong ang kandila. Palong hangin kayo Ay, dahil. paano? Hangin. Palong letter. Hangin kayo? Okay, ma'am. Unsa man ang imong birthday wish, ma'am? Iwis na kalayan ang akong anak niya. Dayon, magpadayon ang ilang gibuhat ka na ako. Okay, so blow the candle, ma'am. Yay! Happy birthday, ma'am! Okay, ganda na to si ma'am. Happy birthday. Come on! Sayo, sayawan si Lola. Atras ta, atras. Atras ba data? Okay, 1, 2, 3. Dapat energetic. Tak, mura man tak. Walay luya, mga tani. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Once again, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, happy birthday sa imo, ma'am. Happy birthday sa imo, ma'am. Okay, so ato sa lingkuhan ng baby mo, ma'am. Ang last message na nagpadalaan ni karon nga adlaw ni mo nga nataw sa imong mga anak kay kabalo ko nga matod pa sa imong ingon kanina 7 ka tuig na mawala nagkita. 7 ka tuig na gyud mawala nagkita, ma'am. Ikaw ba? Murag. Nalimot na kani ko. Nalimot sa ma'am, isa man nimo ikasulti sa nagpadalaan ni ma'am. Kabalo ko ini last words, ma'am, sa nagpadalaan ni karon sa mga surprise ni mong nadawat karon. Sa camera lang to, ma'am. Salamat po sa mga padala o sa nagadala ini. Isa pa, ma'am. Tanan si Jojo. Sila story, ma'am. Kaya na sila naglantaw, ma'am. Si Kwan, si Inen, si Ina sila, ma'am. Day, salamat kayo, Day. Ay, daghang salamat sa inyong mga panahon nga yung gihatag na ko karon. O ikaw Joy. Ikaw po dahin. Kaloyan ang pulo. O maray. Okay, balakpakan natin si ma'am. Thank you so much, ma'am. Okay. Ma'am, kami sa ma'am, isip ka everything surprises. Napod may birthday wish para sa imuha, okay? So, amo ang birthday wish para sa imuha, ma'am, as everything surprises, we declare nga daghan pang tuig nga moabot sa imong kinabuhi. Dahil sunod na imo ang birthday nga umabot ay kabalo ko nga pohon-pohon, magkahiusan na gyud ang pulo nimo ka anak. Pulo imong anak, ma'am? Kuha na lang sila. Ito na lang. Pito na lang, ha, okay. So kanang pito nimo kanak, ma'am, mo gini magkahiusan sunod na adlaw nimo nga natawan, no? Unya kani siya may pinakandot, ma'am, nga ang gugma ug kalinaw sa pamilya magpabilin gyud, di ba, sir, no? Ang gugma ug kalinaw magpabilin gyud. Ug maski unsa nga pagsulay nga moabot sa tong kinabuhi una na to permiti nga naay Ginoo. Naay Dios nga mutabang sa atwa, okay? Unya mo na pinaka-importante gyud nga dapat atong may balag nga every time nga unsa ka lisod atong mga pagsulay kabaluta nga kana siya mo yung palig-on sa atwa. Mo na gingon nga luyo sa pagsulay lunlod nga kalipay, okay? So thank you so much, ma'am. Thank you sab kang ma'am kang ma'am Joy, kang ma'am Juliet. Wait. Hindi talaga marunong. Hindi na Ug salamat sab kang ma'am Julieta Villardo, Sofia and family from Hong Kong. Okay, thank you so much, ma'am, for choosing and trusting everything surprises. Ug salamat sab kay inyo sa inyo, ma'am. Salamat kayo, sir. Ma'am, okay lang ba babay tas flying kiss sa camera po? Bye-bye, diri ma'am. Bye-bye tas flying kiss. Ikaw po, sir, bye-bye. Bye-bye! Kamusta, ma'am? Bye-bye. Bye-bye! Alright, kamusta diri, ma'am? Bye-bye.